Epektibo na karong adlaw ang kapin sa 24 pesos ug 94 sentimos ang pagmino sa presyo sa matag litro sa diesel, sa Shell, sea oil ug petrol. Muubos usab sa 3 pesos ug 41 sentimos ang matag litro sa gasolina. Samtang 2 pesos matag litro usab ang pagmino sa kerosene. Samtang ang Phoenix muubos og 24 pesos ug 95 sentimos ang matag litro sa diesel. 3 pesos ug 40 sentimos usab ang pagmino sa matag litro sa gasolina. Subay sa rollback, gibana-bana nga presyo na sa 80 pesos hangtod na sa kapin 111 pesos ang matag litro sa diesel sa Metro Manila. Anausab sa 72 hangtod sa 104 pesos usab ang estimated retail pump price sa matag litro sa gasolina. Matod sa Department of Energy, gikontrolar na sa kagamhanan ang presyo karon sa petrolyo. Ubos sa Executive Order 110, nagdeklarar ang presidente og National Energy Emergency ug gikinahanglang musunod ang mga oil company sa gikatakdang presyo sa kagamhanan matag litro. Ang mga oil company nga magdumili pagsunod niini mamahimong maisyuhan og show cause order.